So guys, panibagong vlog, panibagong araw naman tayo. This is Bina Vlog Eagles at your service. Tara, narami ka sa San Isidro. Guys, tara mo na yung area no. Padulong may og minteryo. Ano kang hindi yan? Looban. Tara guys, tanawan ninyo ang kuan ba. Ano yung yan? Garden. O nga na nakakakuan ang kuan pa mga kuan basa ka na diya. Humayan. Iba na ako kung kagagaw no. Kuhaon natin yung kuan. Ramoni ang pangamang da ito kayo shout out na Mo ni ang area diri sa Jiro na Carabao. Kaya namin ng Carabao. It's over that. Na. Ito da. Malapit. Pitik. Pitik ba pitik? Untos minteryo. Ay, dulog ba yan? Guys, musao subida mig bukid no. Pa cemetery. Ito mong ganyan mag-aawang Ara o na mga sapa diri guys. Usa ka nindot diri no. Oh, sapa man. Sapa diri sa baba. Mga bata o di mo kayo. Hindi nga kayo mga bata. Subidahon. Walking lang muna guys. Walking lang muna guys. Walking. Okay, exercise ba? Good for the health. This is wala. Kung gusto niyo maligo diri, ambak lang mo diri no. Oh, ang sa kanindot diri guys. Diri mo maligo, lalom kayo. Pwede kayo malumos diya. Tingmana mo diya. Tara. Manong sapa diri. Bukid ta pabukid style. Jogging. Ako yung sapatos ha. Bukid niya, bukid. Guys, so manao nobina no, manao ampo sa wong inahan no. Siyang date anniversary niya karon no, first date anniversary. Meron nagkida-gida ako ang igsuon dia siyang ko ano siyang pansyon. Pero ako magagaw. Tapos mo ni ang kuandre minteryo. Para pay bata kay namatay. Naghihikog daw na siya. Kana siya. Kana nga bata naghihikog daw na. Nando na group ni kamayo. Pangpang na diha. Kamu na Tris doon ano? Tris, dili tapos daw kami. What? Tapos daw kami. Ako di ko man gusto butangan mo. Ako pa sa makaba. Mamay, this is my mamay baby. Bata ni mama. Ang mga naghihiwa sa kanato sa tibos nato kinabuhi wala malugting sa kamatayon. Ano sa pagsalig ng Diyos kanunay kahinumdum sa mga kaayuhan na atong nabuhat ug nagapasaylo sa atong mga sala.
Mag-ampo kita o pangayoon ta sa Dios na iyang agakon ang atong igsuon nga sa Translasyon Juniora ngadto sa iyang kaugalingon. O Ginoo among Dios, ang kamatayon sa among igsuon ug pahinumdum kanamo sa among tawhanong kahimtang ug sa kamubo sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan alang sa mga nagatuo sa imong gugma, ang kamatayon dili mo ang katapusan, ug wala ni malugti ang mga bugkos nga imong gihimo dinhi sa among kinabuhi. Nakigambit kami sa pagtuo sa mga Translasyon Juniora ug sa mga nagmahal kaniya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan ko uban sa pagtuog pagsalig sa gahom sa iyang cross ug pagkabanhaw, udangop kita karon ngadto sa banhaw nga Ginoo sumbanan sa among kinabuhi walay katapusan. Ginoo Kalay kami. anak sa Dios nga mianhiron sa pagbuntog sa kasalanan ug sa kamatayon. Ginoo Kalay kami. Ginoong Hesus malumong balanta Abot ka na may mga harian matuman mo pagbuti sa iyo tapos sa langit. Kalay. Ako lang si Kaabang. Ay, kasi kailangan. yung kla. Kupang. Ay, salamat. Mahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo og danagan unsa sila hayag nga walay pagkapalo. Ang ilang kalag ug ang kalag sa tanang mga matay mahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo manalangin unta kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Rihain di Kanyang kanan. So guys, sa manguli namin no, manami og kuan ampo sa akong mama sa date anniversary, first date anniversary sa akong mama. Manguli nami karon kay magbak na. Ari ka si ko ang binablog. Sige ano no. Si Kuya ano, ano yung kaabag na mo diri sa pinakagwapo nga kaabag sa San Isidro. Kuyag in town, God bless you. Tanang makabati. Ay, pinakagwapang magbuwang. Di ba? Wa man palitan niya. Ano yung asawa ni Manong Maluni? Gwapa. Dala lang. Sakay na kita. Uliong kita na. Uliwang kita. Paano lagi? Paano kita? Nahinig kita. Booking. Manguli namin guys. Sakay dati, basta hindi ko maigo doon. Masakay asundoon kami. Oo, manakailin. Gwapa ka ba? Gwapa ka nga din kuan. Ano daw ka? Uli na kami guys. Side na, walk up like this. Uy. Oh. Ramon Apostol Memorial Park. Lukod di ay na siya. Karang ba na siya? Oh, di ay na siya. Nami, muli nami. Sino ka baka? Sininang. Apa ni? So guys, sa Kalingaw no, sa Kalingaw diri sa probinsya. Sabaw na. Word pangipig. Dara sa Kalingaw ang mga pagkaparintihan pag na okasyon no. Dara. Dira. Iso, paring iso. Kahog ning iso. Dara, Kalingaw diri no. Sige, bagbagan ng kaan. Sabaw ya. Sabaw. Lah. Lingaway ba? Ato pa. Sabaw, sabaw. Dara, guys. Sabaw, sabaw. Si ate, nagilip. Baka di siya nga. Hindi lang.
Ayra! Narato ka na! DJ, pagkuan na nga din ha. Oh, go. Sabaw, manok. Pero mga asa mga ido, yang kalingay mga ido hala oh. Esta iro. Esta ido oh. Ah iro di ay, diri iro. Ido. Nilabalabahan mo na. Ilan lang. Salapan kalingay pag na okasyon sa probinsya no. Ah si nanay wala ka kaan. Ay bihag na kuno yan. Excuse me. Siyempre, Dodoy. Bihag na kuno si nanay. Dalaw ka rin lang. Manilang kanak, Dodoy. Oh, fights mo diya ha. Hinay-hinay. Manilang kanak. Hinay-hinay lang. Saan pa mo ako? Nay pansit, nay kuan, nay. Ano ang tawag ini? PL, Adidas. Anong pang ini? Pambangos. Da, inguna yung bangos, yahalin. Yahalin mo na yung bangos, yahalin mo na yung bangos. Tama na ko, Lubing. Ano kasi? So guys, ano sila? Kaya ko Jennifer, no? Kultik. Ninang, anak, mana sa unay? Ha, na iso mo. Aw, iso mo. Ay, na iso mo. Mamayo, kuha ni. Happy birthday anniversary ng mama. Minute. Sa iyahang kamatayon. First 5th anniversary. Sa iyahang kamatayon. No? So guys, please subscribe to my YouTube channel, Binablog Igos. Follow ko na yung Facebook page, Binablog Igos. Para magbabay ka din sa tanan.